pud mo. Okay. Dito sa ato ang recording in progress na tanong. Share. Mana naman natong lesson gahapon kung sa kuan. Diri na punta sa Rero. Okay, before na ko ikuan, before na ko ipasulat sa inyo ato sa tan-aw no. Ang ra mura siya og number 5. Ang ra number 5 lang. Nalan siya murag pasungay-sungay. Then ang ri ate man na lang nato mura siya guay ba na naputol. Guay lang siya na naputol. Nya ang ro og ang ru ang may kapareha sila pero ang ru is walay siya ligin dira. Ano lang ilang bahan nila. Nyang here is para siyang pinakatay pod na R, no, ana pod. Pero mas gwapo kung gusto ni Magino na ano siya, ana lang gihapon R. Ang butangan lagi ko an. Na siya Z na gamay nya baglis pa ana straight. Sige. Alihog ko og sulat. Maglisod tug kuan sa mouse. Maglisulat tug dapat.
Okay. Wait lang Okay ra tong pagsulat diha, class. Kira. Kira laban lang. Ah, Sige, try na to. Kuan. Try sana ako niha another kuan. Kung style sa kung effective ba yung aning teaching. Okay, yan. So, hulaan nyo lang. O, ang siri ni kung saan nyo basa. Ri. Okay, very good. Ro. Ru, ru ang basa kasi na siya kuan. How about ito? Re. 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 Hindi lang ting. Re. Okay, very good. How about ito? Ra. Tama na yan ang lumay. Tama ra. Tapos, Ro. ro. Okay. Napansin nyo, ang ro kay, kuan lang siya, kanang, word number 3 lang ba? Kaning ro is, na siya bilog lang. Wag 3 lang po. Mura pa siya, kani-gani ang ra, kay mura po ni og 5. 5 lang. Mm. Pero matanaw to sa ubang sulat ana kay ani gyud ang pagkasulat ana. Ana. Kung diretso, pero putol gyud na siya dira pagsulat to na nimo. May ana na siya. Like aning iri. Pagsulat na iba na ana na siya. Ana. Pero putol na siya dira. Oo. Wala na di na siya makita. Dito ta sa atong kuan. Okay ra po dugay ani no? Class? Okay ra. Okay ra po.
Pangit mo agi dito sa kuan good. Maulo ko ba? Kurog kayong mouse, wala mong ko'y mouse pad. Okay, balik ta dito screen na to. Kair. Ay, ako may nagbasa noon. Sakto na nun ko. Okay, kulay ko ano ko. Reset ta. Sa may basa ni class. Number check 3. Ay, Ro. Row. Okay. Basaho na tanan. Aburo. O. Aburo? O. Ofuro. O. Ofuro. Fur. Oo. O. Row. Ofuro. Oo. Ofuro. Ofuro. Okay. How about kani? Kuro. Kuru. Kuro. Kuro. Row. Ku- Black tayo ng kuru. Yan, black mo. Black. Yan, ang ofuro. Kuro. Ofuro is CR. Ligo. But Bat. how about frog? Sa man eh? Kairo. Cairo. Kairo. Kairu. Cairo. Very good. Kairu. Cairo. Pero kung Kairimas, pero next time na ako ituro. Kairo. Kairu. May dalawang meaning din yan eh. Uuwi. Ang meaning yan. Kairimas, uuwi. Pero pwede lang Kairu. Prague. Pero sa verb na yon, Cairo. ito, noun kasi. Galang. Handa na natin sa pag-aaral. Ito. Dish. Sa Yung mga plato, Para? yung mga dish, di ba? Yun yung mga ginagamit pag kain. Sa Sara. Asara. Sara. Kung may kapitbahay kayo, dish din na siya. Di ko higlig ko how good in English, pero sige lang. Akong naibawanan na siya ka ng mga plato. Yan na siya. How about chestnut? Di mo ko kakaon yata ni. Puri. Cory. Mo na siya ang katong hapit-hapit sa presidente dati sa Pilipinas ang pangalan. Cory Aquino. Puri. Sara, kapitbahay niyo siguro to. Sara, may tandaan niyo lang. Ito, magamit niyo to. Dish. How about yung bat? Ano yung CR? Liguan. Ofuro. Offer. Ang black. Ofuro. Kuro. Correct. Puro. Okay. Hard naman ako sa na yung tro na kuan para dirita bahalag. Sige ka ni. Na. Ru. Ru. How about this? Ri. Kani. Ra. Kani. Ro. Okay, ito. Re. Okay, very good. Next, kahapon magod sa night class na ako kay nahuman na to nila. Nag-advance ba mo? Or wala lang, dito lang gahapon na Sometimes. Wala, di rin naman dahil saya. Okay. Saya. Yayo. Okay, sulat nyo lang muna.
Okay. Kumusta man? Pera. Kira? Saman? Mag-memorize mo o mag-question na tag sugod? Pera. Okay ra, sige. May ni si Ma'am Kwan kay Sukul. Let's go. Wala ikon ha. Wait, ah. Ganito, banda ganito. Wala naman ang ka. Siya, yo, pa. Okay, dito sa ito. Yo. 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 So ang yo kay mura siya og putol na ti. Ana niya na ibuntis diri. Ana lang. Ang yo. Tapos sa what is Wa. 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 Okay, ang wa kay napansin ninyo kay ang kanina sa re kay ana. Diba? Ang ana ang re kanina. Diba? Pero pag wa, medyo kapareha sila. Okay, wa. How about this? Yu. Mo ni ang yu. So ang yu, malay nyo imagine no na kasi paana, yan ay baglis paana. Mura siyag R na, ana ba R? Tapos baglis na sa tunga. Okay. Yu. How about this? Murag H. Mani ang N. Oh, dali raw siya identify. No? N. Taas lang siya og diri ah. Taas lang pero N na siya. N. Kani may murag kani ang isa sa gamit kayo pero may magamit yun yun. Kani na word. Kani na. Sa mani? Wo. O. Kani na siya. Dili. O. Wo. Wo man eh, di ba? Wo. Pero pag babasahin mo na yan, Wo. particle, magagamit Wo. kasi natin yan pag sentence na tao ang basa na. Wo. Pero kani, ato na lang yun ko na o ang basa o. Okay? Okay, o, gila to ang paggamit na niya. How about this? Yeah. Yeah. Mura siya og takilid lang na P, letter P, no? Yan na ay mura og choy-choy gamay. Ang P. Okay, dito sa babaw ha. Sige, unsa daw ang natudlo naman ako no, Nihongo is means Japanese language. Unsay Nihongo sa mountain? Ano eh? Yeah. Ya. Ma. Yama. Yama. Hina yan, tingog no? Hindi ko na ko siya madunggan man. Okay, ang gabi daw. Yo. Yo. Yoru. Ay, yo. Yoru. Yoru. Yes, Yoru. Yoru. Very good. Ang bukid? Ya. Yara. Yama. Yara. Yara. Yama. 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 Ah. Gibalik ko na, amang ko gibalik yun. Agian naman na to.
Sige lang. Kani. Ya. Gabi eh. Euro. Yoru. Yoru. Euro. Matigas. Euro. Yoru. Yoru. Okay. How about ako? Or I? Watashi. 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 Shi. Watashi. Shi. Oh, pwede na po. Watashi. Watashi wa. Watashi. Watashi. Okay. Dirita. Ang snow. Murag R na nakabilog. Yu. Yu. Yuki. Yu. Yuki. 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 Oh, matigas lahat, ma'am. Yuki. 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 Yan. Sabay-sabay. Yuki. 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 Snow. Yan. Kabalo na mo. Unsay ni Hongo sa snow? Yuki. Yan, Yuki. How about nighttime? Kani. Yakan. Yakan. Ya. Yakan. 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 Di ba yakan man Yakan. ang basa na, di ba? Yakan, pero mahimo na siyang NG. Yakang. Yakang. Yakan. Yakan. Sobang. Yakan. Sobang. Yakin. Kasagaran pag ang napansin ko, no? Kan. Kang. Kan. Yakan. Pero kani wala pa na ako kay yakin. Yakin. Yakan. Yakan. Sige, follow na lang na to. Kay Yakan. kasi Yakan. masipyat ko. Basta kani dili na ko ni na kay yakin man guna pag kuan night time. Pag trabaho yakin pero kani yakan. Yakan. Kani ya murag pino Yakan. nya N kay murag nakapinakatay lang siya pero taas lang og murag lang siya H. Unsa ganitong mountain? Yama. Yoro. Yama. Ay, Yama. How about evening? Yoru. Yoru. Okay. Ako Yoro. or me. Watashi. I. Watashi mira desu. Watashi. May pang-English no, isa ra no? I lang or me. Pag Nihongo, watashi. Pag nighttime, yakang. Yakang. Yakan. Kang. Yakan. Oh, napoy pagkalitok siguro na yakang o yakan. Tuyo. So, kanina po, murag taas-taas na ni. Naka-sentence na ni siya. Sige, kani. Naalala niyo pa ito? Wo. Ho. Hon. Ho. Hong o yumimasu. Hon. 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 O. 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 Hon. Hon. O. Yo. Hon o Yo. yumimasu. Ni. Ma. Masuk. Su. Ah. Masuk. Masu. Masu. Pero pag binasa mo tong masu, magiging mas na lang yan. Remember, ilalahanin nyo lang ha. Nang pag last jud na you, mahimo siyang wala na S ang pag-pronounce natin. Yun. Ah. Hon. O. Yun. O. Yun. O. Anak mong yun na. O. O. Pero ang basa niya, O. Yo. Ni. Ma. Yung. Mas. Yomimas. O. Yomimas. Na. No. Yomimas. Yomimas. Ibig sabihin, read a book. Watashi wa hon o yomimas. Example, nga to.
Watashi wa. Ang awa manggod is ang or ay. Tuturo ko yan. Meron naman yan sa lesson 1. Sa lesson 1, hindi ko na lang kayo nakunapanan sa inyo ha. Ako mubasa og libro. Mga anak mo. On. Ang kasabot ato. Yomimas. Okay. Yomimas. Ato ni kung ginaan naman ko yung mga explain. I think humatas sa ato ang no. Hapit na tamahuman sa hiragana. Hello, Ma'am Milagros. How are you? Hi, Ginki des. Okay, desu ka ne. Desu ne. Diyan, dito na naman tayo. Explain ko lang. Para hindi na lang tayo magbasa-basa. Matagalan tayo. Nga ni ang pasabot ani. Pag ang A daw, no, ang A is na. Okay, palihog na lang di ko basa para sure na to, no? Naintindihan. Sige, palihog ko basa, Ma'am Alona Jane, itong the A. The A column. Long vowels such as a, ta, sa, and ta. Those of the first column are represented by adding a to the first syllable. So, ibig sabihin, ang iyahang pag-A siya, example, nauna lang ako dagoon. Pag-A, niya na siya ay nakabutang na, long vowels, little two, long vowels o ganing little two, malipat ko sa na pag naa daw siya yung ibig sabihin, naka-hidden tawag ng tama bang, marag na ay dili makita na nakasunod. Okay? Mao na iyang pasabot. Na pag may nakalagay, example, kuan man gunay tawagan na Rumaji. Sabihin naka-alphabet. Pag ana, wala na siya kasunod, pero pag may nakapatong babaw kani, nana siya kasunod na Kasunod. Oo. Mahimo siyang ang ana. Okay? Ang isulat ni mo sensei, duha ka a. Example na ko ha, tagaan ta mo og example kay lito lito mong yun na siya. Example ito. Wala lagi siya Nagkuko. example diri Siya example Kuko, diri kuko. nakabutang Nagkuko. dirita. So mao na siya example yung ka. No. Ka. Example, nga na daw ang pagkasulat sa iyang Rumaji ana. Tino, dili man kita mag-eskwela ni Rumaji ni. Ang ato pagsulat man ani, di ba? Pero pag naa daw siya yung ana, yan ay patong na bagli sa babaw. Ang pasabot ana, yung ana iyang pagkasulat. Okay? Okay. Next, dirita sa E. Same ra gihapon. No? Same ra gihapon ang iyang pasabot ana. Na pag ang E na pod, pag naa gihapoy taas, nakapatong ang E na yung ana, tapos naibagli sa babaw. Di ba? Ang I, ibig sabihin, dalawa na siya ka-I. Okay, nasabot ba na to? Yes. Pag ang Rumaji is ang I, kinaay ana, ibig sabihin, ang pagkasulat niyan sa Nihongo is ganito. Okay? Ay, magiging ganyan, kalabasan niya. Pag may bagli sa taas. Okay na ba? Nasabtan ba tong A o E? Ma'am Kenneth, okay lang Ma'am Kenneth? Kenneth? Okay ra. Lagyan niyo akong headphone. Ito kayo mamadunggan. Okay, dirita sa ato ang sa
U na punta. Yara, u. Kanina man na naman eh. Sa u na punta. Pag ang u na po daw, may ganon. Ang u, ang u, ganyan. Ang yung basa na kay, yara o. Ana. Pwede. Mao na yung mga example. Pag ibig sabihin yan, ang result ana, mahimo siyang ana. Okay? Pagtan man no? Pag Okay. kani, pag ay, yan ay ana, mahimong double. Pasabot, ang mahimo siyang double, no? Kung siluton nimo sa Nihongo. Hmm. O kaning mahimo siyang ana. Okay, dirita sa E. Ang ina pod same lang gihapon, no? Yan na siya mga pero lahi pod ni siya. Yan na pod siya exemption. But there are exemption. Now, long vowels such as example mawakuan man. Gingon diri sa to. Na pag ang I daw na mahimo siyang pag ang I daw nahimong ana naa siya example ana patong das babaw bagli sa babaw ang meaning daw ana niya naa daw na siya kasunod na I. Okay? Pag ang I daw na ay kuan na siya kasunod na I. Murag nakatago siya ba? Kato ganina, doble. Mo-double siya. Pero pag eagle na, E, na siya nakatago na I. Okay? Pero, na siya exemptions. Kanina, siya panahon na mo-double. Like daw kung yes, or ne, I say, o nesang, yung ate, elder sister. Pero kani gikuan lang niya gi-explain lang no tino dili man kay nato ni kuan. Kay dili man ta mag si tawag ani dili man ta mag rumaji. Pero ang importante mahibaw-an nato ni siya kay maging ani kung tahin ada mga ana iparumaji nako. Unsa may nihonggo ani unsa may hiragana ni di ba maglibog man ta no. So mao ni ang hiragana. Nay nakatago na sa o wala pa man dayta sa o no. Nga to, tay eagle, ay E. Dara ang E, oh. Mali lagi yung spelling diri. Dapat na I. Ako na lang mo sulat niya ay sensei. So, sensei, di ba nabaglisan ng E? So, ang kasunod daw sa say man na siya, C. Na siya'y nakatago na E. Wala. Diri sa Romaji. Romaji. Romaji ang tawag ana. Okay? Example yung s. Example nga na. Ang basa ni sa babaw, kung moingon nga anak ko, mao ni Romaji. Kaning SO. Mao na tawag og Romaji. Here na to sa balik ta dito sa O. Mao tong E na exemption. Pag yes lang daw mga tando say kay ang tono di ta kabalo sa Nihongo say mahibaw-an lang nato sa tono sa tingog makuha na ninyo pag maka experience po mo conversation sa Japanese dirito sa O ang O na pod kay pag ang O daw
Nagihapon siya exemption. Na panahon daw na moduble siya. Pero, sa noun lang naman na siya. Pero pag, ingana, ang kasunod jud sa O, na siya you. Kanina, di ba, moduble man siya. Pero si E og si E og si O, na siya ka, lahi kay pag ang sunod daw sa O is, nakanihong naari siya you na nakatago kung naayan na. So, naa siya nakatago na na siya yung mga exemption gapon. Example, ini. Kining toru, ooy. Ooy means daghan. Oy, Osaka, lugar sa Japan. Ooki, malaki. Na siya exemption. Pero, dili man ko ka, no, pag mao na magbantay ta kung tahay na aday rumaji na nanay nakaana, ibig sabihin ang kasunod niyan is kailangan mo pag sumulat ka ng O, meron niyang isusulat mo diyan. Okay? Pag naman, pag isusulat mo diyan is merong I. Karimashita ka? Okay na? Okay ra. Okay. Dito sa tsu. Sige lang, i-review man ako balik kunya, no? Pag little tsu naman, ito yung dili kayo maglisod og pronounce no usahay. Tsu. Nga, unsa man ang little tsu? Gitawag man sa little tsu. Kay, example, ka. Ito, kata. Dili siya pantay, dili siya kaparehas kadako. Kung dili, pagsulat nimo na pag little tsu is yana. Unsa may mahitabo na sinsay pag may little tsu. Pag imo nang irumaji, mahimo siyang ka ta. Mahimong doble ang letter na gisundan sa ka. Okay? Mao na mahitabo. Example, kini. Ipay. Ang pagbasa po daan na, ingani po pagbasa na, dili kay kata. Dili, kata. Kata. Basta na ay little tsu. Pag sa Japanese ni, ang gamay sa word na little is chisai. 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 Kailan may ba? Ano po na yun? Chisai. Chisai tsu. Chisai. Little tsu. Meaning. So, remember that na pag naay tsu na gamay, mahimong kaya kung nakuha para makita na to ang mga example. So, remember lang na to basta naay little tsu sabot mahimong doble ang iyang kasunod. Example, basahan eh. Ipay dara. Ipay. Mahimo siyang doble. Kinamay. Pero kung walay chisay tsu, walay nga na, wala ni. Ang basa na is isa ra kapi. Okay, nagsinabot ba? Yes, sir. Okay. Sige lang, kuha na nito na. Don't worry. Mo na yung mga example. Sample, yung koko. Koko. Yan.
Nya pagbasa na, dili na siya koko. Pagbasa niyan, ito. Koko. Koko. Medyo tugay siya ba? Cohen. Sige daw. Kamo na po ibasa. Si Ma'am Kenneth. Kani ma'am. Mo. Sige ma'am. Mo. Hindi ko ba? Kani. Mo ni siya, mo. Emo. Imo. Imo. Oh, malambot lang. Oyo. Imo. Emo. Oy. To. U. To. Oy. Oh, imoto. Imot. Imoto. Oh, imoto. Okay. Tandaan mo yan, ma'am. Imoto. No, na naman na ako day tago na. Diba, sigmalip, makuan no. Uy, sayang. Ito. Sige, ma'am Alona. Ano, ma'am? Gin. Gin. Ko. Very good. Ko. Geng. Gingko. Minsan, pag basa ni mahimong gingko, pero no worries, basta genko or gingko, pwede na yun siya, no? Gingko. Pero pag meron, ang pagsulat ano niya, yung ana siya. Diba na siya bagli sa babaw. Si ma'am na pod. Si ma'am Kenneth. Ni ma'am. Su. Ko. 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 Oh, suko. Suko ka ma'am. Kira ka ma'am. Suko. Suko. Oh, okay. Suko. So, suko ang basa na. Suko. Di Manila na siya ma'am, na duha ka baglis. Suko. Nga niyo. Pag duha lang ka baglis paana, ko na siya. Pag may paana, go. Di ba? Pero pag ang i, medyo kaparehas na siya, pero ang go is ganito. Yan eh. Ay, og. Di naman masulat ni. Yan. Okay, go. Berta. Sige, si ma'am ko ano po datong pabasahon. Soko. Di ba? Pero pag ang basa na niya is, gani, kung sa Rumaji. Okay? Pero pwede ko na, kung kamoy magsulat ana, example, sa inyong notebook mo. Ayaw na ninyo sunduga, eh. Malibog-libog pa mo na. Supak yun. Pero yung ani, good, kung inyo mo, mag-Rumaji mo, yung ano lang ninyo, para dili mo malibog. Okay? If ever lang na naay magsulat og Rumaji niya, di mo kabasa niya, na yung ana pataas, siguradong naanay sunod na o. Pero sa exam, di man wala man yung ani. Kaning baglis-baglisan, Rumaji, wala ni. Wala ni. No worries. May naon sinse. Labad sa o. Dugang-dugang. Naaman ko dire na. Mao nang itudlo na to. Okay. Kining kana. Diba? Zotto. Pagbasa na niya, mahimong double T. Diba? Zotto. Kay kung wala ng chisai, wala ng kini, ang iyang basa na is wala po na isa ka T. Example dito sa baba naman, yung ikay, kung wala ng chisai, wala to yung isa ka ki. Labta na. Yes. Pero pag sa N na punta, dili na siya kailangan og chisai, anna.
Pag may magagan na may N, sulat Anay. yun mo. Anay. Ang wala may ana, nya dra, kuan. Anay. O, anay, money ginahigta na to para ipakaon sa kasal, pista. Anay. Seryoso kayo si Ma'am Kenneth ba? Anay. Bitoy, anay Amin means ako, i-guide. amin ako tinod anay. Dili, i-guide mo. I-guide mo. Dali raman, parehas lang siya, taas-taas na yung basta yung ano siya pagsulat. Pag yung example, anay yung nakasulat or tanin, i-specific na mo ang isa ka N. Na isulat yun mo isa ka N. Yan. Niya, sulat na po ni mo N. Para. Okay. Laban pa. Laban kayo. Laban pa. Kayo, wala pa Malaglibog. tayo. Hapit na tamo abot sa 2%. Joke lang. Kamay na lang kulang. Sa yayo na ba ta? Yo. Tsaka ni. Ang gamay man. Wala siya pagsulat, no? Ay, manan na to ganina, di ba? Ano ganun? Tapos na nato ni siya. Ang ato alang bantayan na ni, pag naa ni siyang gagmay. Oy, naa di po ni gagmay di ay. Sahay, gagmay. Kuha na lang ni po. Nani siya gagmay, sahay. Tama niya ang explanation dire. Explain mo na yan eh. Ang key ganina, special, magamit po de ang key. Key. Kay ang key, example, pag ganyan, key, di ba? Pag nilagyan mo na, gibutangan na nimo og, di ba, yaman eh? Pero gamay siya. Dili siya parehas kadako ing ana. Dili siya ing ana kadako. Kung dili gamay. Mani Kaya ang pagbasa na niya karon, Yeah. ang pagbasa na niya karon is example, maingon ko og kani isulat ni. Mao ni siya ang kya. Kani ang kya. Ara. Pag ang ki daw i-plus nimo gamay na ya, ara, gamay na ya, may mo siyang kya. Yeah. Pag ki na po tapos plus u, i-add mo sila, gamay ang u, dili sila magkaparehas kadako no, ngana. Ang iyang basa na is q. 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 Pag ang basa sa ki na plus yo, gamay na yo, unsay basa? Q. Kyo. Q. Q. Yo. Kyo. Sige na. Sabtan ani. Pag gamay na ya, yo, kyo. Okay, magkuhan sa tanong. Break sa tasaglit. Mga 5 minutes break. Ihisa mo ng tubig. Pwede po mag-break. Basa-basahon lang ninyo.
may dool kay lasyon ra kay. Ay, ma'am, alo na nata ko'y pangutana. Unsa to, ma'am? Ikaw naman ba ganing sa imong kuan gani visa student pug ka ma'am? Oo, ma'am. Ikaw Unya po, kana oh student pero kano sa ka lang ka nagsugod og enroll ma'am? nag-enroll job ko katong December. Tapos, ang start kay January 9. Tapos, wala pa man ko sa Pinas that time. So, nahulog ko nga karon nag-start. So bayad na ka full na lang sa kuan processing og sa katong Ibayad na ko tanan, ma'am. Para ma-priority ko. so mas nindot Sa imong manang ano mo ding student nadali ka no ka na. by July. Oo, kay gi-interview Balik mi na ng katong student. February. First week sa February. Tapos, kanang gipangayuan na mi og kanang mga baryo nun. Tapos, nang bayad dami kay para dili ni ma-move sa October. Nindot bitaw kung mubayad na judaan ma'am kay prayo gid nila tanan Kay gyud. niingon man si Ma'am Crystal na kung dili ka makabayad naman siya ihatag na due date na siguro to. Kung kano makabayad og Oo, security na ko. na. Kung di Amo ka kay makabayad October. auto, i-move daw kanila sa October. Ito yung ingon. Mao di ay. Subi kaning ako inis naapas sa man ni by October batch sa October. Dili pagka Ikaw sa ma'am Kenneth. Apply pa man ako is pa man ako is ano? SSW. SSW imo ha? Unsa imong gipasa? Kuan ra kanang wala pa man gibayad pa man kog kanang 5,000 mura man ako gibayaran. Ay, SSW imo ako dapat di bali extra ni ka ma'am. Extreme. Di man ko kabalo mo ni Honggo. Pero pila ka katuig dito ma'am? 3 years? 3 years. Sag ako di man sa kaingon nga Jojo guys ni Honggo man. Ikaw? Pita among Sabi imang mo, kuan ano mo ha, student man mo ha? student ako kay bali ang sa SSW kasi daghan man kong ipas na kay mapas nga re kuan ma'am kanang kana bang murag certificate ba? Nay mo pa certificate nga training. Oo naa po ko mao ra din na ipas di ay. Wag mo ra man siguro na ipasa. Aw na pa day daghang kinahanglan. Wala ko kibaw. Ingon daw certificate akong ka-chat out si Mami magpass daw kuno gusto to in 5 nga certificate Unsa man ang kung mo-apply info? og SSW. Bali ka nang ilahang sa kuan sa ilang imong pagkuan sa nihunggo ba imong eskwelahan. Kani atong eskwelahan N5 ni. So ang imo ding bayaran ma'am is 10,000 ra kay SSW man kay imo ha. 5,000 naman pero wala pa man ko nagkuan. Wala pa ko tana kung sa ibayaran. Mga day, sa day mo gibayaran. Ako naglibog Ay, jud ko magtabi lang taon niya eh. lagi wala pa bitaw. Wala pa bitaw sensei. Naglibog pa bitaw. Naglibog pa sa Bitaw. gito sa kuha. Anak ko, oy, kanina ra paminaw. Ako tang ganahan. Unya lang ta magtabi. Sige kinana si Tabi sensei. lang niya kami. Matingog ra si Wag Mami lang Milagros, kumain. oh. Uy, si Ma'am Kenneth man day kay extreme man day ka, ma'am. Ay, mo sa Japan dati, ma'am. Sa Chinuhe man ako Dili man ko kabalo magyunggo. Yawan mo na, buhi ka dito na 3 years niya, way. Nihunggo ni mo. Why man na mo direct man na mo sinse. Direct man dili man okay ra man walay ni hunggo. Yawan na. Dili wala mo ko nang apply jud og kanang apply jud nga kanang mga apply. Samot na jud kag dato. Sige. Sige na. Mentag mahulugan da kwarta ni ma'am diri. Joke lang. Okay, let's start now. Let's go back. Modorimasyo. Sige, sa ato, nakita mo no? Kita ba? Okay. Sige, paki di man mo kuan. Asa na mo to tong writing diri? Tara.
Si Ma'am Kenneth. Ma'am Kenneth, imas ka? Nandyan ka ba? Sabi mo, hi. Hindi ko basta. Sabi mo, hi. Hi. Ah, Hi. pakibasa nito, Ma'am Kenneth. Ito. Muna na ron. O. Yeah. O. Ito. Kasi ganito. Oh. 'Di ba may maliit na iya? Mahimo ning Kia. kya. Kia. Yeah. Kya. Yeah. Sige, O. pakibasa diyan lahat, ma'am. Sige, try mo lang. Sige lang. O. Kya. Okya ku Ku. Sa. san. Kya kusang. Ah, Mahimo na siyang G ang Kya- murag basa na. Pero Kya N ra kus- gyud na siya. Kya- Ang iyang pag i-pronounce na nimo siya, mahimo siyang naanay G. Sang. O kya kusang. Kya Asa man ang kusang. okya ku sang. Sabutan na is bisita. Okya ku sang. Kya kusang. Yeah, ko isuot ba? Pero mas nindot ni kamoy mo research ani. Assignment na ko ni sa inyo. Bitaw. Bitaw no? Pwede. Pwede. Sige. Hindi. Dili lang sana ko ni tubagon kung unsa ni sila. Oh. Kung siya ibutang na sensei ang pagsulat I-research na ninyo unsay meaning ani ng o mga meaning sa English. Oo. Sige. Masaya sa what you say. Sulat lang sa ninyo ka. Ako lang ipagamay no. Print lang na ako sensei. Naman din naka-print. Naka-print na mo ma'am daan. Pwede naman ako i-print. Assignment naman, di ba? Oo. Or karon na answeran. Naman ko yung mga gwapo mong ganing makuha ninyo. Pero majira na siya. Ikaw lang, assignment ninyo na yun sa meaning ani sa English. Sige. Ma'am. Nalang ko isa ka word rin na I think nakabalo ko na isa. Isa ra po murag nakalimot ko. Kani. Sige, ako na lang yan sira na to kay basig malangan ta no. Yan na ha. Sige. Kay lesson manggod ta. Basa sa ta. Kay lesson man ta. Bisan pag di pa ninyo mahibawan ng iyang kuan, basa lang sa ta. Para mahawd ta og basa. Okay? Sige. Pakibasa ko ani Ma'am Alona. Okay, ma'am. Sana, sensei. Kani. Sang Biko? Biyako? Biyako? Byaku. Sang Biyako. Oo. Sang Byaku. Biyako. Laba na rin Ang ulo ni Ma'am Byaku. Kenneth, oh. Ano na kayo? Kaya ka, Ma'am Kenneth. Inahan ko ni Ma'am Kenneth ba kay Okay ra. enjoy na kayo yung pagtuon. Sang Byaku. Meaning 300 peso. 300. Dili kay pesos kay wala man na pesos tira. Ako ano na yan. Bisita ang meaning ani. Yes. Wala na yan siran. Bisita. Sige, kanina pod, ma'am. Di lang na ito apelon si Ma'am Milagros. Sige, ikaw na pod, ma'am. Okay ra sensei, okay ra sensei. Ikaw na. Sige, ma'am. Kani, ma'am. May number 6. Ano sa man itong di naman na number 6 ni? Kani, ma'am. Shashin. Sashin. Okay, ang sashin. Shashin. Ano sa man yung sashin, ma'am? Picture. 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 Sulat lang ninyo picture ya. Okay. Picture. How about kani?
Si Ma'am Kenneth, basa ma'am. Ay, O, tama no, kay wa man ako natudlo. Pero, okay. Sige lang, basahan lang ma'am. Naka-idea ka ni O. Unsa man ni siya kung wala ning ya? Ochi. Uchi, di ba? Pero, Ochi. ganin na siya. Ochi. Ang tagad na mong idea no, kasi ang kilang man ang gitudlo kanina dito Pagka na siya chi, di ba? Tapos naa siya ya. Mm. Di ba? Example, chi. Ang mahimo siyang basaan is, mahimo siyang kani is cha. Mawala ng y. Utsa. Ba, y Utsa. man na siya no. Silent Y. Mawa ng y na pod. Mahimo silent y na pod. Kung u na pod Utsa. siya, example, yung u na po nakasulat dira na maliit, anong basa niyan? Chu. Cho. Chu. Chu. Pag ganito naman, ano sa may dapat ani, di ba? Mahimo ana jud ang iyahang kung maliit lang na chu. Chu. Mana mag-iingat tayo kasi pag sinabi mong tsu at yung chu. Okay, basa daw ani ma'am. Ma'am Kenneth kani. O. Isa mo na. Chu. Ochi. Chu. Chut. Chochi. Chu. Kasi ang basa niya ani ma'am is Cho. Kaning kitapusan. ito. Tsu. Chu. Tsu. Tsu. Oh. Tsu. Kasi pag ang tsu, mag-iingat ka kasi tsu yan siya. At Chuchi. pag kuha na nimo mali kag spelling. Pansin ninyo, nga na akong pasabot na mag-ingat tano sa ato ang pag-pronounce kay malahi ang meaning ana niya. Ay. Good. Okay. Tsu. Okay, next. Chichu. Eto. Utsa pala is utsa. Yung tea. Ang meaning niyan is Utsa. tea. Green tea. Tea. Or green tea. Ito is picture. Ito naman is bisita or visitor. How about to? Sige, pakibasa ko. Ma'am Milagros. BUN. View. Hospital. BUN. View in. Tapos naapon na kung mamali ninyo yung litok parehas UN. na siya sa parlor. Di ba, ma'am? Parlor. Parlor. Pero kana siya is wait lang. Parlor. Dako man ang kuha na. Yon, parlor. Itong you, example, na mali kayong sulat. Pag sulat nyo sa notebook nyo, nalaki to yung you. Magiging parlor ang meaning niyan. Pero pag maliit ang you ninyo, ang meaning ana niya ay hospital. Sabtan? Hospital. Hospital. Parlor. Nice spelling sa parlor. Ako'y sulat ha.
ang iyahang kuan na mahimong ana. View in. Mao ni ang hospital. Pag ito naman, Pero pag ako ang iyo, bio in. Nanin parlor. parlor. Mm. Confusing. Gamay ra nimong ligas ana, mataas lang na nimo ulo-ulo sa you. Mahimo ng meaning ana niya parlor. At hindi ra sa paggamit sa sentence sensei no. Oo po, mahibaw-an pa na nimo. Pero pag musulat ka, ingat-ingat jud na gamay gyud na nimo pagkayo. Dili na siya mapantay dira sa mo level sa Sarap kay ichisay iya. ichisay na nimo i-little u. Okay na? Sulat na ba? How about ito? Pakibasa, Ma'am Kenneth. Nen, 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 nengi, nengi, nengin, Nenggi. Di ba? Gi man na, di ba? Pero na may Nenggi. gamay na yo. oh, nengi. Ang basa na is mahimo siyang nen gyo. Gyo. Nengyo, Nengyo. nengyo. Sorry sa akon. Pag-pronounce sa to, nengyo, pero nengyo ni siya, ana. Nengyo. Sorry, nengyo mo din na nasulat. Nengyo. Yo. Nengyo. Ana. Ibig sabihin niya, I think dal ni siya. Wait lang ha. Research na to. Dapat mag-download mo dictionary ninyo, ma'am. Mermaid. Oy, dal. Pero duha siya ang meaning niya. Dili day ang dal day is na ay o. U. Na siya extension na u. Pagdal. Ay mo siyang dal. Pero pag mermaid lang, ningyo. Ningyo. Okay, apel na lang yung sulat, no? Pag na ay u is ningyo. Is dal. Pag kani, ningyo is mermaid. Mermaid. Tana to agi dire. Okay, kaya nung agi na to. Pang kuan ba? Painggan niyo sa mga turista. Sige, ito naman. Si Ma'am Jo. Jo naman noon. Alona day. Okay, Ma'am Alona. Kani. Shokuji. Kuji. Shokuji. Shokuji. Fuji. No. Shokuji. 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 Ang shokuji is pagkaon. Dili siya dugay sa ako ang kuan. Shokuji. Sige lang. Basig malangan manggug ko sa ingani na kuan kana maghatag ko sa inyo og meaning. Pero kung naamoy mga words na nahibawan sa Nihongo, mas gwapo og memorize na ninyo. Sige lang, maghatag man ko niyo vocabulary, no? Shokuji o shimasu sa kanang pagkaon, no? Sukuji o tabimashita ka. Kumain ka na ba?
Parang ganun. Okay, ito naman si Ma'am Milagros. Mm. Yakoen. Oh, I think meal yata. Yakoen, sensei. Okay, ma'am. I think meal yata ang pagkaon ito. Shokuji. Mas Shokuji. maayo manggod og nagloading manggod ako ang dictionary. Dili kantin, sensei. Kwanto syokodo Dili to siya, ma'am. kantin. Syokodo Ah, to siya, syokodo. ma'am. Oo, syokodo. Yeah. Syokodo dahil, sensei. Apa. Syokodo. Ayan meal day. Tama man day ko. Sud man guni mo tudlo ta niya di man gud ta perfect kalimat dito sa ubang words. Yakuin means 100 100 N is money. Oh, yen. kwan. Opo. Yan, Yun yung yan, yan. kung sa tuwa na sa Pilipinas is peso, pero sa ila yen man. Yen ang tawag. 100 pesos. Opo. Ito. Sulat na ako ha. 100 Yeah. yen or yen. Pero pag basahin mo yan, 100 yen. Yaku yen. Yaku en. Pero 100 yen yan siya. Ang basa niyan is Yakuan. ya Yak- en. And And Yakuen. Yaku en. 100 yen. Okay? Okay, next. Sulat nyo lang. And Kuan siya na madala. Laban, Japan. Erase na ako ha. Kira, Laban des. kina, na-erase na. How'd naman gugnis Ma'am Milagros? You are the miracle. yes. You did a miracle. God of the possible. Okay, diri na to sa atong mga Wow. wow. Kanta. Murag na ana tay mga pero na ana tay nung dali raman nato ni ma-explain dito kay naa naman ni sa lesson no. Ano siya sa lesson 1. Sa katakana na tayo yata ta. Aso yata. Sa katakana na ta. Yan na may ana. Kani inyo lang memorize ni siya no. Kani kuan ang meaning sa kazoku. Kazoku is family. Yan na mag-memorize ta og Family. mga kabalo mo sa exam dili mo kapasar kung di mo kabalo sa mga meaning sa words. Pero dili na nako na itudlo. Ani, sub-study na ninyo. Ang ako ang itudlo ninyo is Dili ka. dili mo kapasar og exam kung dili mo kabalo. Example, yung pusa. Sa Japanese sa Meaning. is neko. Diba? Di Neko. bagsak ka, binimog Neko. neko is yung karne. Di bagsak ka pag intindi mo, parang Neko. ganun. Kailangan ko tayo ginatawag o grammar god or pagbabasa na kung di mo siya masabtan, sigurado may kag pila ka buok iring ang gikaon. Yang imong pagsabot pila ka buok karne, wala may karne. Nya pagpangutahan na karon kay nana ba karne day pila ka buok karne ang gikaon ini Kenneth nya ang gisulat didto kay Neko yung pusa. So ang nahimong resulta pila ka pusa ang nakain ni Kenneth. Parang gano'n na. So di ba yan nagkakaog iring na si Ma'am Kenneth kay mga beef steak ba na iya ha Neko. mga paano man na iya mga Jollibee. Bulad ba eh, bulad. Jollibee. Bulad, ginamos. Ano lang no. Sa inyo lang ng ansiran ninyo. So katakana ta. Majisan, umiso. Wow, nanata sa katakana. Okay. So mag-lesson na tani. So katakana ta sulat sa. Let's go. Paspasar kayo no.
Recap sa next time na lang na. Sige lang, magpa-exam ako ninyo balik. Humble na ako. Irambol ang katakana ug hiragana. Siyempre. Ako na ikuan sa inyo sunod. Tatay. Magbuhat pa ko ana. Mao na magsulat na dyan mo daghan dra ag Para sa maayo. ulo na sensei ay. Basta nag-ingon ako ninyo pag makabalo man mo bright na mo samot. Ah, mabright. Bright na mo. Ka-bright No. ni samot. Char. Ngita na mo mga Japanese. Sabay memorize na sensei. Ganahan kay ko memorize. Naan na ka. Mukhaon ako Japanese sensei naman. Tama na ka ba kanang gigil na ka sa Japanese ba? Sige lang. Mas mamilagros wala ra study pero milagro good. Name bagay good siyang name. Mag-study gyapon si Say kay nalimtan sa gid nako sa dang stroking po nalimot ko. Pero Sige lang. makabasa ko. Opo. Sige, ako lang itudlo no na kaning napansin ninyo ang hiragana. Ang hiragana ganina tong gitudluan, example yang A is yung ana man di ba? Ang mga hiragana is flawless na siya kanang mga ingana, mga ingana-ana, ng mga ana-ana. Dili siya mga kani man kung katakana is more on mga age, mga hait-hait siya ba? Oh, nga na ang kalainan sa katakana. Mapansin ay katakana ni kay hait ni siya. Oh, hait kayo, makasamad na hait kayo. Na mga kuan sa may bawaan ninyo na naay kalainan. Mao lang po murag idea lang po nako ginagmay no. Na mao na isa sa kalainan sa katakana hiragana. Okay, go go go.
Kina, sa ulo na? Ah, sa ulo na ni Ma'am Kinit, oh. Wala pa eh. Labad pang ulo sinse. Ilay edad mo sinse. Nakanak ko. Magmanghod naman kay kanamo eh. Japanese lang. Bago mangutana. Joke lang. Joke lang. Kuhaan ko. 36 na ko. Nansay. 36. Ay, kabata pa eh. Ala, kabata pa. Abi na kong nilinog na po. Kulbaan. Huwag kong kalit eh. Nalipay raday ko. Nalipay. Okay. Bata pa ko, ma'am. Duol ra ba kastago sensei? 26 pa ko. 26, hala oy, nung sa naman. Nabot ko Japan. Sakto 21. Birthday na ko. Ala, kabata pa. Virgin Yan ba kay Kato sinse. Karon din naka-virgin. Ay mo. Tango ni mo, mamay. Nakala, ano, kamuro mo tanaw ng video po. Antod karon. Joke ra bitaw na. Joke, no, you know, kaluoy god. Kaluoy. Basta makabalor ka nang anong na ingana pa ko. Gusto na ko kanang kuan ba kanang sana exciting ako ang kaminyoon ba. Japanese imong gusto. Di naman ako partner Japanese sa imong Japan, gusto. Pilipina. Wala pa man gud mi nakita, nag-meet balik. Turo mo magninyo. Magpuyo. Oh. Ma'am, ay ko Nice. koy pangutana no kay magwali ba ako usahay. Ito ay. Joke ra bitaw to. Joke lang. Bitaw ay. Kasagaran man gud ay mangutana sa kuha. Anong wala pa mag-experience kay kuan lagi. Murag 21 ba kuan ta? ko sa Ginoo ba 21. na bawal. Bawal sa mong suludan na. Sige. Unsa day mo religion? Kuan ko, imam. Imam? Oh, sige. Dili bitaw ay dili mo ko Muslim. Kristiyano man ko. Sige. Sunod na pangutana na to ma'am kay live ya to ma'am. Ako ra po ning video noon. Kamura gyud mo tan-aw siguro ani. Sige. Viral ni ma'am ah. Ano yun? Sige. Excuse sensei. Oy. Hello, Ma'am Milagros. Ay sensei, sa katong imong gisan nga katong date mo sensei ba dili Putol-putol imong tingog, mother. Ay, mother. Ma'am Milagros. mother pag mother na okay. No, maoff ang imong tingog, ma'am. Maayo i-mute dayon. Kuan sensei ba dili lagi ko ka Ay, pero katong gikuan nga date 2 ba sa YouTube. naka-private pa yun kanina, pero karon pwede na to i-open. Okay sensei. Pwede mo Thank you. mag-shoutout to na. Shoutout na mo si Kuan. Bitaw. Sige, ma'am, mag-klase sa tani. Bitaw mo yung time na to. Duha naman ang meaning sa Kuan. Oh. Kabasa na mo. Ne, basa na. Yoiwa. Yo. Ang basa na niya is pag ang you magiging we na siya. Kasagaran. Di ba pag kuan ako noon. Ang pag-pronounce sa wea. Wea. Oh. Yan na Di ba, din yo.
Di ba yun man na siya niya, ini siya. Uy, na dahil nibasa. Weya. Murag mahimo siyang W ba? Weya. Pero yun na siya. Weya, dili bitaw. Weya man na siya kay. Buhay. Weya, pero dili gyud ni mawala Weya. ning Asi tama gyud ni W or W? W. W. Oh, nga na ba? Weya. Weya. Wewa. Weya. Weya. About ni, kani. Kani, ma'am Eya. Eh, Eya. Eya. Oh, Eya na siya. eh. Eya. Pansin ninyo, pag R kay mahimong mawala ang iyang R. Basta na Wala. nakasunod sa last. Mm. No, masanay ra mo na anong way example. Suda girman sila. Example soccer. Magtang Soccer nimo, example soccer. Sake. Soccer. Pag imuhan na i-pronounce sa Japanese saka. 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 Wala ng R. Di ba, dira naman na sila sa yuta magdula ng soccer pero sa Japanese kay musaka naglubi. Saka. Saka. Joke ra na ha. Bitaw saka gyud ang tawag ana pag sa Japanese. Saka. Example, kuha na pug ka. Score. Score. Ang basa na siya is score. Skoa. Score. Score. Sige. So, pronunciation lang to akong itudlo ha. So, kani, buhatan, kuhanan ta mo assignment ninyo. Kapit naman na tong time. Ano itong mga hilig, kani mga assignment. Pila ta kabukan. Tagaan na mo assignment, kani aroma. Kay sayang kayo to, 2 hours ramang gud ato a day god. No? Tagaan ta mo assignment kani. Sige, sulat lang sa inyo daano. Ay, naaman, di ba? Naaman ko i-send sa inyo sa email. Ikaw, Ma'am Kenneth. Mabasa to ni mo? Naa. Okay. Kani. Kani asa mga kani. Opo. Duha man din, no? Taas-taas man din, no? Para madali ta. Para mapaspas ta ba? Sa ato ang lesson. Maningkamot na da sunod semana. Maka-lesson na dahin ta. So, ang atong assignment is assignment. Wow, nag-assignment na ko. Assignment. Yung and sa Kira, mana ito ang assignment ha? Para sure jud mo sa atong assignment, man lang papicturean. Picture lang ko no. Kira class.
Okay ra kayo. Okay ra kayo na. Picturean lang Sira. ninyo. Mm. Dili man mabalik diri banda. Nag-brown out good diri sensei. Burnout. Kahit ako, nag-hotspot lang ko. Wow. Pero naman lagay wifi. Nag-hotspot ko sa kuang kuan, data Ah. sa cellphone. Okay. So nga no, ang ato ang assignment nalihog ko. Nya, assignment na to. Sulat. And Same lang atong last time. nga to ma'am, i-picturean lang ninyo ma'am. Sa nga. Bala na na. Hangtod lang sa kanang go sensei. At ito Tanay ma'am, na. yung sashi Okay. seso. Hangtod sa G. Apa. Zo. Azo, sige, sige. Ako lang gibutang og tuldok-tuldok. Okay, nasabtan ba Ma'am Milagros? Wakarimash takap. Sensei, Moskuday Sensei, ga ski desu bali ne. kana siyang ikan sa kakikuko sensei is ko ana siya sensei kana katakana siya pagsuwat Kasi nanata sa katakana. hangtod sa zo. Apa. Zo. Ah, okay kanang wala na kuan karon sensei. Sige sensei, copy. Okay. Zo. La. Hindi naman ma-erase. Nigkahuman Pero sensei, wala. sensei mo ha. Sensei, Apa. messenger. Apa. Okay, sensei. Kaya basig maulaw mo sa inyong sulat. Pero kung di mo maulaw, okay ra po dito sa group Tinuod chat. jud. Tinuod kay ka sensei. Pareha Personal beta lang, uy. maulawon. Bahala. Bahala bati, sensei. Kinasing-kasing ba yan ni sensei? Di bahala bati. Kanahan yung gawa niya, ay kanang kinasing-kasing. Bahalag bati og sulat, basta gwapo, gwapa. Bahala gano'n. Bahala. Kinasing-kasing ba yan eh? Tinudan na ini gini ka mong kinit ba. Basta mayon na kinasing-kasing, mura mag-ikaw nang uyab si Umbana, ma'am. Kinudanay na gini sensei. Ay, di. Ato na ni cut niya tong kuan kay tok-tok naman ito. Ako sa cut niya tong ano to. Bahala na nagbati Stop sensei. sharing na ta kay stop recording.